Children of God, mga anak sa Diyos. Ang kasaysayan sa mga missionaries sa China, puno sa kalipay o kasakit. Tungod kay daghang higayon nga gisulayan ang simbahan sa China. Human sa kadaugan sa Communist Revolution niadtong 1949, ubos ni Mao Zedong, nagsugod ang gobyerno sa pagduda sa mga foreign missionaries nga basin nagdala sila og influence gikan sa gawa sa nasod. Daghang simbahan, daghang eskwelahan, daghang mga mission stations ang gimonitor o gisugdan sa pagkontrol sa estado. Pag-abot sa 1951 og misunod nga mga tuig, daghan na nga mga foreign missionaries ang gipapahawa gikan sa China. Ang uban gani gibilanggo og akusahan nga spy o kontra sa gobyerno. Ug tungod niini, halos mahurot mawad-an og foreign missionaries ang China sulod sa daghang mga dekada. Mao gani nga ang ubang mga missionaries nga napalagpot gikan sa China nitambay una dinhi sa atuas Pilipinas sa paglaom nga makabalik dayon sila sa China. Apan tungod kay walay nahitabo nga makabalik pa sila, usa sa mga gihimong proyekto sa kaobispuhan sa Asia mo ang pagtukod sa Radio Veritas Asia. Ang atong radio kung saan nakita karon dinhi ang nag-inusara nga continental nga radyo sa simbahang Katoliko nga nagsibiya gikan sa Pilipinas ngadto sa nagkalain-laing lugar sa Asia. Karon na atay 21 language services. Apan bisan sa grabe nga pagpanglutos, ang pagtuo sa mga Katoliko nagpabilin og mao ni ang gitawag nato nga underground church. Naay mga sikreto lang nga nagpabilin sa pagkakatoliko bisan wala na ang mga missionaries. Bisan wala na sila makasimba, pila na ka mga dekada, loyal gihapon sila sa ilang pagtuong katoliko nga nadawat. Underground. Sa paglabay sa panahon, adunay pipila ka mga pari o mga relihiyoso nga gitugutan pag-usab sa limited ministry ilalom sa kontrol sa estado. Karong panahon na adunay mga Katoliko og pari sa China, apan daghan gihapon ang nag-atubang og mga restrictions o kakulang sa kagawasan sa religion. Ang kasaysayan sa simbahan sa China nagpamatuod nga bisan mapapahawa pa ang mga missionaries, dili gyud mapalong ang pagtuo nga gitanom diha sa kasing-kasing sa mga katawhang magtutuo. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot sa kalinaw ug kaisog nga gihatag ni Hesus bisan pa sa mga pagsulay ug pag-antos sa kalibutan. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, wala gililong ni Hesus ang mga kalisod sa panaw apan iya usab gipasalig ang iyang kalinaw. Sa ebanghelyo miingon si Hesus, "In the world you will have trouble, but take courage, I have conquered the world." John 16:33. Sa binisaya nga hubad, dinhi sa kalibutan makasinati kamo og kasakit aban pag maisugon kamo kay gidaog ko na ang kalibutan. Wala gitago ni Hesus sa iyang mga tinunan nga adunay pagsulay o pag-antos sa ilang pagtuo. Nasayod sidya nga ang mga sumusunod kaniya atubangon ang pagsupak, atubangon ang kahadlok ug mosinati og daghang kasakit. Apan bisan pa niining tanan, nagsaad siya og kalinaw nga wala nagdepende sa kahintang sa kalibutan. Kini nga kalinaw mo ang pagsalig nga ang Dios nagdumala bisan sa lisod nga mga higayon. Mao kini ang kalinaw nga nagpalig-on sa mga Kristiyano sa China bisan gipapahawa ang mga missionaries o gisulayan ang simbahan didto. Ang ilang pagtuo wala matukod sa kaharuhay kundili sa buhi nga presensya ni Kristo. Bisan giilog ang ilang mga simbahan, gidili ang ilang mga kalihukan, nagpabilin silang matinud-anon tungod kay nasayod sila nga gidaog na ni Kristo ang kalibutan. Daghang tao karon walay kalinaw tungod sa kahadlok o kabalaka sa kinabuhi. Adunay mga tao nga mahadlok sa kaugmaon, mahadlok sa sakit, mahadlok sa kakabos.
mahadlok sa kagubot sa kalibutan. Ang uban mangita og kalinaw, pinaagis kwarta, pinaagis kalingawan, mga kahilayan o gahom apan dali ra gihapon silang mabalaka. Apan ang kalinaw nga gihatag ni Jesus lahi sa kalinaw nga gitanyag sa kalibutan. Kung ang tawo duol kang Kristo, mahimo siyang malinawon bisan naa siya sa taliwala sa problema. Ang kalinaw sa Ginoo dili nagpasabot nga walay problema, kundili adunay kusog og paglaom bisan adunay aberya. Mao nga kinahanglan nato nga himuon nga sentro sa atong pagtuo si Jesus. Mao nga paduol ta sa simbahan kay diha sa misa atong madawat si Kristo nga maoy atong kalinaw. Kung mawala og malayo na gani ta sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kung mawala og malayo na gani ta sa misa, dali na lang kaayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Wala gililong ni Jesus ang mga kalisod sa panaw apan iya usab gipasalig ang iyang kalinaw. Ikaduhang punto, gitawag ta ni Jesus sa paglahutay bisan pa sa mga pagsulay. Ang kasaysayan sa simbahan puno sa mga tao nga nagpabilin nga matinud-anon bisan pa sa peligro sa ilang kinabuhi. Ang kalibutan karon nagkinahanglan gihapon og mga tao nga andam mo alagad bisan lisod og delikado. Dili tanan tawgon sa pagmisyon sa laing nasod. Apan kitang tanan adunay misyon sa pagpakita kang Kristo ngadto sa uban. Mahimo kini pinaagi sa pagtinarong sa pagtrabaho, diha sa matinud-anon nga pag-atiman sa atong pamilya ug pagtabang sa mga tao nga nanginahanglan. Ang tinuod nga pagtuo makita dili lamang sa pulong kundili sa aksyon o sa mga sakripisyo. Ang mga santos o mga missionaries nakasabot nga ang kinabuhi mahimong makahuluganon kung kini ihalad alang sa Dios ug sa uban. Sigun pa, precious is the life given for the mission. Mausab kita nga gitawag sa pagkinabuhi nga dili makasarili kundili sa gugma ug pag-alagad. Kung kita matinud-anon sa gagmayng butang matag adlaw, mahimo usab kita nga saksi ni Kristo. Usahay ang pinakadakong gubat, the greatest battle, dili gikan sa gawas kundi sulod sa atong kaugalingong kasing-kasing. Adunay tentasyon nga kita maluya. Adunay tentasyon nga mawad-an tag paglaom ug naa gani tentasyon pud nga mubiya sa pagtuo. Apan si Jesus nag-awhag sa paglahutay o pagsalig bisan sa kalisod. Ang tinuod nga kusog sa Kristiyanos dili gikan sa armas o gahom sa politika kundi sa grasya sa Dios. Ang atong paglaom anaas kamot sa Ginoo ug wala sa bisan sa kinsa mang pinakapaborito panato nga politiko. Mao nga kinahanglan kita magpabilin nga duol sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo ug sa mga sakramento. Kung kita magpabilin kang Kristo, dili kita dali matarog sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ang Ginoo naghatag natog kaisog ug kalinaw hangtod sa katapusan. Gitawag ta ni Jesus sa paglahutay bisan pa sa mga pagsulay. Story time. Nami usa ka pari nga gipatay kaniadto tungod sa hatred of religion. Si Father Francisco Madu, usa ka Indonesian nga pari sa Society of the Divine Word o SVD, nga nagserbisyo isip missionary sa Pilipinas. Batan-on, bago pa lang naordinahan, ug ang iyang kinaunhang mission assignment maudjud ang Pilipinas. Nailhan siya nga mapaubsanon, mahigugmaon sa mga parokyano, ug very dedicated sa iyang ministry, labi na jud sa mga ordinaryo nga mga tao. Gidestino siya sa Kalinga Province, diin aktibo siya nga nagtabang sa pastoral nga mga buluhaton o pagpalambo sa community. Dili lang siya pari diha sa altar, kundili pari gajud siya nga duol sa mga katawhan ug andam maminaw sa ilang mga problema. Niadtong year 20
2007. Nasubo ang daghang tao sa dihang gikataho nga gipatay siya sa armado nga mga lalaki samtang nangandam siya sa santos nga misa. Daghang Kristiyanos o mga pari ang nasakitan tungod kay nakita nila si Father Francis Madu isip matinud-anong alagad sa Dios nga andam mo sakripisyo alang sa iyang katawhan. Gidala ang iyang patay nga lawas sa among seminaryo didto sa Christ the King sa Quezon City ug didto sidya gilubong. Human sa iyang kamatayon, ang among mga SVD nga mga Indonesians sanglit kinadaghanan man ni sila diri sa SVD. Padayon gihapon nga nagpadala sa ilang mga missionaries diri sa atong nasod. Gani mas hilabihan pang pagpanaghan sa mga SVD Indonesians karon sa Pilipinas. Bisan pa sa kamatayon ni Father Francis Madu, daghang tao ang naghinumdom sa iyang kaayo, sa iyang manggihatagon ug sa iyang gugma sa simbahan. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga ang tinuod nga missionary andam nga muhatag dili lang sa iyang kusog ug panahon kundi bisan sa iyang kinabuhi alang kang Kristo ug sa katawhan. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato karong adlaw sa pagbaton og kalinaw og kaisog bisan sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ayaw tuguti nga ang kahadlok o ang problema mupahilayo kaninyo gikan kang Kristo. Hinumdumi nga si Jesus nakabuntog na sa kalibutan o nagauban kanato matag adlaw. Kapit lang. Gunit hinumdumi nga ang tinuod nga kadaugan dili makita sa gahom sa kalibutan kundi sa pagkamatinud-anon ngadto kang Kristo. Ug hinaot nga pinaagi sa idyang grasya kita magpabilin nga lig-on. Maayo o dili man ang panahon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.